Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Unsa may pangayoon? Santol. Santol? Santol lagi. Tingbungan na diro santol. Murag dili man tingali uy. Huwag yung kinikitang santol nga baligyas karbon. O bisag sa grocery man lang. O di, magyuta kag punuan sa santol. Unya, imong katkaton kung kakita kag bunga. Unsa? Oh, anong misiga man na imong mga mata? Kuan? Imo gyud kong pakatkaton? Ang bato may nagsugo. Pida sa ning bataa uy. Ako mo gyud pakatkaton sa punuan santol. Ikaw lagi. Unya, kay baw kag asa na ako makita ang punuan santol. Hala, ambot uy. Magani ko makailag unsi punuan santol. Dali. Asa man to? Ubani ko. Mangitag punuan sa mangga. Santol magay akong giingon. Wa lagi ko makailag unsay punuan santol. Mangga na lang. Ano may katawa mo ka? Kaluoy sa nimo uy. Ang donya pagkatkaton sa punuan sa mangga. So funny. Ayog funny diha gud. Seryoso ba ako? Tingaling mangluod niya na atong anak. Dali na. Ubani ko. Unya, asa sa tumangitag punuan sa santol? Mao gani nga mangga na lay akong katkaton kaya nakaila ko sa punuan. Pero kanang santol, butlang sinaw nga na. Ay, ayaw na uy. Si ayaw. Tingaling mangluod na atong anak. Di niya na magawas ni gutong nimo. Uy, simba ko ka uy. Ikaw ra ba nag-ingo na? Ay, unya na lang lagi. Mangita na tagpunuan sa santol. Oh, unsa to? Nangakag santol no be? Ganahan man kay kung mukaon og santol mo. Uy, unya kay dili marunting bunga og santol. Mangita ko na may punuan sa santol ma. Di ako pag iyan pakatkaton na. Ah, bida, binuang na dihad no be ha. Si Alma gyud mo pakatkaton. Nya, mo may sugo sa bata eh. Unsa man? Di na binuang imuhang panga no be? Santol gyud imong gustong kanon bisag wa? Mao ganing pakatkaton ako si Alma kay way baligya. Dali na. Mungit-ngit na gani ni Ron. Di na kita makalakaw. Ay na lang uy. Ano man? Lain naman say gusto na kong kanon. Ha? Lain na sad? Lain na lagi. Uy, unsa may gusto nimong kanon no be? Kanang dali rang paliton ha. Di man paliton mo. Unsa man di ay? Iluto lang kong itlog kanang sunny side up. Permiha ha? Nga naman? Agang. Kipa mo kumuluto og sunny side up. Bisag down upside pa na. Sila. Ayay. Ikaduha na rin gayon nga akong nakita kining maldito din sa opisina ni Nobi. Unsa man ka ni sa maldito ni Snowy, no? Nga nung gipabantayan ni Boss Ronel, kini si Nobi. Iya ka ning uyab. Unya, gisamok-samok sa maldito. Yay! Murag, naghinam-hinam ninong kung masayod sa kamatuuran na. Pero, di mahitabo nga adto ko magpakisayod sa maldito. Natural. Adto jud ko magpakisayod sa kumbusing. Ma, nakaagi naman yung kag mabdos. Unsa man ang panga? Tinuod na? Dunay uban nga tinuod. Dunay false alarm.
Unsay false alarm? Mahadlok lagi ang amahan nga makuhaan ang inahan. Pero sa dihang wa gyud siya makada sa gipangita sa iyang asawa, nataw man gyud ang gimabdos nga way tatsa og buhi. Pero dili lang kita mo kumpiyansa no. Oh, di gyud day. Labi na kay daginuton kaayo ang pagmabdos ni Nobe. Unsay daginuton ma? Ay, mahal man kaha ang bayad sa proseso sa pagmabdos ni Nobe. Ayaw ka bala ka, anak ma. Konsultihon, mga anak si Nobi. Hindi, gusto pa siyang mamabtos. Andam gihapon ko mo bayad og minilyon. Ang importante nako nga malipay ka, ma. Alma. Dili ko kapay bawon si Ronel. Nga nagsabak na ko. Iya sabi ang anak ning niya sa akong sabakan. Busa may katungod siya nga masayod. Ako ka siyang tawgon. Pero unsa man ni uy, gusto ba ka ako ba ka siyang tawgon aron pay bawon nga mabdos with ko? O gusto lang kong makadungog sa iyang tingog? Kinsa imong tawgon, Nobs? Alma? Oh, ngano na ko gang man ka? Kisa may di magkuganga, may kalit mo lang kagtingog. Makuhaan ka ni ko na. Sorry. Sorry, Nobs. Sorry, gid kaayo ha. Wa magud ko magtuo nga dali ka na makugang karon nga mabtus ka. Ambot uy. Nganong permi na lang kong kuyawan. Ngalig, dinalang ni nako og mawa kun manganak na ko. Sagdi lang. Dili ka na ginako pakalitan. Layo pa gani ko. Mutawag na ko si Munghan. Aron makabantay ka sa akong pagduol. Sorry, Sabal. Dili ko gusto nga mapursikisap ka. Ayaw pangayog, sorry. Basta kay layo pa gani ko. Musangpit ako si mong pangan. Aron di ka kuyawan. Sa may gusto mo kanon. Busog man ko. Di ko masugot nga mo report ko sa akong trabaho. Wa pa di ka mo resign? Maglisod ko eh. Nobi, mas maglisod ka kung dako na niya na yung muntiyan. Ya sige pagyapong kag-work. Mo-file good ko leave, inigdayo na akong panganak. Ay, gahi asa gid og naong aning akong was-sweet, uy. Gusto ko nga makapahuway kag maayo. Aon sa man, ako'y muhimo sa imong resignation letter? Ayaw lang. Mo trabaho ka gyud? Kaya pa man gud na ako. 2 months pagani ang akong tiyan. Okay, asa di mong naong, uy. Unya na lang ko mo leave kung mag 6 months na ang akong tiyan. Inighuman ni mong panganak. Kanang kaya na nimo. Adto ka na mo report sa akong office. Unya na ta magsabot. Ang akong gusto nga mo trabaho lang kit ko. Dagong exercise. Bida, uy. Under magyud ko nimo, eh. Mo report ako, ma. Thank you, Al. I love you so much. Hubog na sad ka. Ayaw gud pagbuot ako. O nga nung di mo ko magbuot. Nga kung masakit ka tungod yan ang imong bisyo ako mo'y mag-anto sugat iman mo. Ayaw ko katiman na. Hoy! Asa ba ka? Hoy! Ay, aron di ka makaatiman ako. Oh. Dunggaba ko. Patya gyud ko ha. Ay, wala gyud ko masayo, Jack. Unsaon ko ikaw sa pagpatuo ni mo nga mahal tika. Pah! Atik. Unsa man, ha? Kira. Di ko ni mo dunggabon, ha? Bisag wa kalabot tahod ako pero giila tagyapon ka nga akong anak. Pagbatuog ka na lang. Ay! Asa ba ka? Ayaw ko biya, eh?
Muram no ko. Nalipong ka. Ha! Kaway gamit sa di mo! Nga naman ka, Chokoy. Kaya nga naman day ko, ma'am. Ganihara manggug kang nagsigig apong anang cellphone nimo. Murag doon na kay gipaabot nga tawag. Kining nagpaabot ko nga tawagan ko sa kong uya, ma'am. Uyab? Oh, anong nakugaman ka, ma'am? Doon na ka na'y uyab, Ay, Chokoy. paita sa nimo, ma'am. Imo man taong ipareha sa kong boss. Oo. Nga, di magkamaong manguyap. Oh, nakaminos ka ba sa akong anak, Chokoy? Kining wa, ma'am. Nga mo ingon man kang di makamaong manguyab si Ronelbe. Be. Kining nakaingon lang kung di siya kamaong manguyab kay hantod karon wa pa man siya uyab. Kung wa pa'y nagustuhan ng akong anak, imo na ding ingnon nga dili makamaong manguyab. Bantay ka ha, Chokoy. Ay, ma'am. Ha? Ay, lugo ka suko, ma'am. Sorry, ma'am. Sorry. Kalayo rin mo gitsura sa akong anak, Unya mo ingon kang dili makamaong manguyab si Ronel. Sorry taon, ma'am. Uy. Kining gikan karon, ma'am. Kining magbantay na jud ko sa kong isulti ni mo, ma'am. Bahin si mong anak. Ay kinahanglan gyud. Ha? Ma'am. Kuyuan ko na. Anong wa pa man sad manawag si Boss Ronel na ko unsa man? Nalimot na siyang nobe? Buga rin ako kapi Wagod ko kay ba? Nganong nag-aray ko kutsilyo. Mayo maaptan ko sinupi sa iya. Unya, tuwa na sa iyong opisina si Alma. Abi na kog mo report ka sa imong office karon. Maulagi unta, ma. Namugos di kong alma nga mo report ko. Pero mura man kong malipong. Uy, may uban ka untang alma. Aron magpa-check up ka. Mabdos ka ba ya? Ako lang ni ipakaway, ma. Hi! Oh, Jack? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!